CM alas 8:45. Mga pagpati nga ilong usahay makahilo, kinahanglan kining isinggit o ipabuhagay. Anak Bisaya. Dinhi atong bukikion o putukion, mga hisgutpanan nga magkalagot, mga isyong makakuyap, ug mga pangutanang magkapasapot. Anak Bisaya. Uban kaninyo atong bukasan, lakwaan ug sikad-sikaran, ang tanang mga bakakon ug limbungan sa pangamhanan. Anak Bisaya. Okay, maayong mabugnaw nga kabuntagon kaninyong tanan. Welcome sa tuang tulumanon. Sa gyapon ako si Jason Monteclar, hangtod adres alas 10. Adlaw nga Biyernes. Ika 28 ka adlaw ning bulan sa Oktubre tuig 2022. Unya sayod tang tanan nga naglain ang dagan sa panahon. Dunay kadanga-danga mga higala nga bagyo. Unya mo diri sa tuwa ang una gyud nga maigo. Samas na andan ang mga taga norte na pod sam. Kinsa may maing tawagan nato? Nakatawag ba sa direct dito sa Bugo? Karon? Mangutana kuno ta o kunsay lakatron dito. Kinsa may maing tawagan dito sam? Kinsa may ilahang murag disaster diha? Di sa tingalis Carlo Lugarta pero naiya naman natin. Carlo na lang tanan. Kisa may disaster o diya. Pangutala ko nung linli. O sa'y gamit rin na ito dito, internet or kuan? Internet ha? Pangutala na ito kung sa'y lakat dito sa norte kay kasabot ko mga kigalaan nga diri na kaganinang buntag katapusan na kong monitor ang Katmon, ang Carmen isag layo-layo ra gid ni pero ni pasuspenso na gid sila mga klase. So, diya sa Bugo City, akong gitanaw ang ila kadyo lang kayo ha. Tanawon taning ilahang website Bugo City o Bugo. Wa may announcement wa may announcement ng City o Bugo. Dara, ha? Weather update ra may na walay anunsyo kung unsay lakat sa ilahang klase. Wala no? Klase pa Bugo atog karon mga oras ha? Wa tingali klase oy. Karon pag kasuway nga na blanco ko. Tawgi ko na dito. Tawgi ko na sa kisa may piayo dito. Si RV Atty. Minguez, siya piayo. Sige daw. Tawgi ko no. Pangutana ko no daan, siya may piayo. Kaya basig legal na naron, kaya abogado naman. Basig na nasa city legal ba? No? So ay ko no Sam, basig atong kay mangutan na ta o kung sa nay dagan ro dito sa panahon or kinsa may atong reporter dito. Si Carlo Lugarta na lang kamo itong kontakon. Ha? Karap. Atensyon mga amigo. Tagay ko na may mga numero dito yung kontakon diya pala. Tupag ako no sa isa may buhatag ko. O kung pwedeng mahimo na ito. Kaya ikaw lang mga musta ang Bugo City. O kung sa'yo lakat ninyo diya sa norte. Kusog na ba ang hangin? Padayon bagya po ng Idris Amo Amanggod, ngit-ngit kayo ang palibot. Takisdong lang. Unya, admit. Tagkaroon og unya na yung mga kalit-kalit ba nga pagbunok sa wan? O baha, ginidire. Tulayo na may diris bagyo. No, dili gitingon nga agian ang Metro Cebu. Pero ang nakabalita Amanggod kay diya sa norte, Abinas Bugo, Bantayan, nandiyan mga dapita, mga higala. Pero may maginang agianan diya. Mangumusta ta, kusog bang uwan, ano ba mo'y nabatyagan nga hangin, ano ba yung mga insidente nga natala, mga panalagat nga nikalitlag kamisin. Mga ingunan na.
ako gi-contact sa mi boy. Mata na tayo kinsa itong pwedeng sabiyon from what? City of Bugog. Kay kinanglan ta nga lisod kayo di ta kahatag og update unya natay istasyonan diha. Tapos paita. Okay. Si Carlo Lugarta may imong gitawgan Sam? Orang sa city planning bali si Kuat? Bus Carlo? Asa kita lang siya opisina? City planning ba na siya? O asa na siya? O city planning ni Bus Carlo no? O bitaw sakto. Boss Carl, maayong buntag ni mo diya. This is Jason Monteclar. Good morning. How are you, Bugo City? Good morning, Sir Jason. Good morning sa amin. Sa mga pagkong sugid maminaw sa DYCM, sa Metro Cebu, o sa merang bahin sa Sugbo. Yes. Sa pagkakaroon, ang tanaw nimo ang tibok palibot, daw alas 5 sa hapon. Niob. Nag-uwan ni umyob. Gani, gahapon ni nagsugod ang kusog na uwan, gabi nagkaroon, tutaligsik na lang apan niyog gihapon na palibot, gumikan sa Pabagang Dagom. If you try to look at the eastern part, murag maningira ni Tagua ang hari adlaw. Apan dagkon yun siya sa Mabagang Dagom nga muagi, mulabay siyang tungod, gumikan sa hangin pod nga tunay pag-unos matagkaroon na gunya dito sa amihan ng bahay na Sugbo. Doon na lang mga lagi kay signal number 1 pa karon. Wanay klase ang mga public schools, no? Dito sa nakita na ko ganiha ang post sa Danbantayan, sa Bugo, wa ko kita sa post sa Midilian o sa Banbang Kalungsuran. But for sure, ang mga kadaguan sa mga eskwelahan dito sa Mingang Bahin ay ni-adapt yun sa mga regulations as to the classes kung ubos kita sa signal number 1. Actually, Sir Jason, karoon mga gudluwa, diya ko sa Nagnaya Resort kay nagpahigayon ta ang atong mga sakon sa Incident Management Team o sa DRH sa Kalamaran sa Dakbayan sa Bugo. Nagpahigayon sa among 4th level sa Incident Command System Training, no? Mga matagkaragunan niya ang taga-DRR, ilang ibuwak ng ilahang team nga nitambong nila pa-report dito sa ilahang Emergency Operation Center pag-monitor sa dagan sa panahon. Kaya sa Boss Carl, kanang kagahapon na suspenso man sa dang klase sa mga tinunaan, no? Wala. Wala kagahapon. Wala kagahapon. So karon pa ang formal nga gianunsyo nga way klase. Karon pa. All levels, no? Wa ko kahibaw sa colleges, tertiary, sa private school, no? Wa ba yung kapit sa City Hall garon, di am ko largo sa Naya kay last day man rin nga, di naman rin ang kuhan, di naman rin ang madago nga bayo sa training ka ng lawa. Pero namoy nabatyagan ron diya nga paghangin-hangin. Yun ay paghangin-hangin, sukat pa gabi, no? Kanang mga dali kang mapukan, mga sanga, mga laya na, doon na rin mga sanga, mga guna na, siguro yung mga hagbong na gabi, garang sayos kadlaon. Basta mga ingunan ni Boss Carl, protocol ba na diha sa Bugo nga mo pakanaog dayon og kamanduan ang city government sa pagdili sa mga gagmayng sakayan ba nga makalawig sila sa ilang naandan nga panagat diha sa inyong area? Yeah, protocol na to na base sa their recommendation through the City Agriculture Office kay siya man nag-manage sa tanan nga mga sakayan na panagat channel ng Order Largo. Protocol lang siya sa Jason. By the way, ang biyahe rin para mas pati o
I think mas bate o Leyte o asay biyahe karong adlaw sa kadtong hapon. How about sa issue sa mga landslide? Dili ba noon ang bugo nga dunay mga pagdahili sa yuta or pagsaka baka as mga sapa? Dua ka mga dagong dapit atong gibulito si Jason. Ang una kini pagsaka sa tubig dili sa Don Pedro. Okay. Kaya sa Don Pedro kaning may traffic light gud. At ano man saka rin ang tubig gabi kapag sugawan nila ng sabon ng tubig gabi. Lain area nga itong territory yun, tagaan sa dakong pagtagad, panahon ng mga nani ng panahon. Ang maraming na ano ng sewer. Doon ay portion dito in the previous katong panahon sa ugat, doon ay part dito sa ano ng sewer nga nilihok. Nilihok, reaction na siya o dahili. Moto nga Mando Ras Mayor Carlo ato sa yung bahin sa December after that sa January na kuan kanang ipa-evacuate na itong mga tao dito nga bugmangin mo ibalik ang mga bahay dito nga tuwa dito sa dapit nga ganang cracks good taas kayo ang crack kaya kung masudlan itong tubig ng tubig dumikan sa kasudlan posible yun nga makumo kayo ta o mag-landslide so muna itong gitanaw garon to nag-ipadaan dito nga pag-monitor ko ng palagi sa barangay disaster council, disaster management office sa barangay sa Josan. Yeah. Boss Carlo, kanang magtawagan niya minimo o sa ato mga kaubanan diya og dunay mga kalambuan o dunay bay mga kinalit-kalit nga balita nga kinahanglan mapahibaw din nato. Anytime, no pwede ra gyud nga pwede sad mo nga mo contact dayon naron ato maanunsyo. No mahimo kayo. Mahimo kayo suggestion apan panahon sa gabi kanang og si Sami ang naa diya baka PM daan si Sami na ako kaya wag yung signal sa bahay no may problema na sa bahay wag yung signal so magkat-kat pagkados tangkis tubig ako isa akong sa kamot og di yung madaas isa sa kamot isang sa tiil wala iro nga kariwan na para magkita ko signal basta nga panahon karon diri murag alas 5 sa hapon alas 5 sa hapon salamat kayo Boss Carl and may buntag ni mo diya once again. May buntag, salamat. Okay, si Boss Carlo Lugarta mga gala atong counterpart dito sa Dakbayan sa Bugo. Kanang na ako'y numero diri sa ni kuan sa mi boy. Rex Luben Igot. O mo na siya head sa kuan. City disaster. Ako i-forward mo. Yan lang ha. Nangayo ko forward. Yan lang ha. Na gi sa ato pagbalik ato ning gyapon pangumustaon sa magud sa nailakat sa Bugo City kay kinahanglan gyud kong mahibaw kay nagutay istasyonan dito sa Bugo. Angang na magsigil lang dag Metro City. Wala na makibaw ta kung sa mga lakang nya dito kung sa mga preparasyon nga gihimo kay kini ra bang bagyo usahay di ginato matagna ba ang kalit kayong pag usab na sad sa gikusgon sa hangin although sa kung pagsabot, murag signal number 1 na sila dito. No, pero dili lagnit, dili gid layo mga gala nga mo ibod na into something signal number 2 ba niya. Kita ra ba dias norte nakakaon na ra ba tagtaga matong mga sagonson ba nga mga super typhoon? Nabi ko do sila sagnaya ron sam? Hangyo lang Sam nga kuan. Okay Sam? Bina sa pikas linya ang dako mga igala sa CBD RMO dire sa Dakbayan sa Bugo si Sir Rex Igot. Sir, maayong buntag nimo diha. This is Jason Monteclar. Good morning. How are you sir? Live ta sa DYCM. Okay, good morning. Mayor ang kuan sitwasyon sir. Okay. Sir, nanawag ko nimo kay agig pangumusta no ug unsay lakat sa ato ang preparasyon labi pa kay signal number 1 ang Bugo unya kasabot sab ko nga murag gideklarar nga way klase ang mga tinun-an but di kay ko sure og asa kutob nga level pero sa imong end sir kumusta ang preparasyon sa imong buhatan? May buntag sa tanan no. Sa among through coordination sa uban nga department sir
Then amo na sa gi-coordinate sa among LCA. Ang kanigong signal number 1 aduna na tayo gisunod nga mando ani no. Ikan po sa DepEd. So kung signal number 1 mga preschool ra o mga kinder maor way klase. Pero matod pa ni Sir Roy Hilig atong superintendent sa DepEd, automatic masagot nga way klase kay basta fairness wala may face to face ang kinder. So ang ato ang trabaho o kanit elementary o badong high school anaari klase kay signal number 1 naman. Ang kanit pong DepEd na to sir, tibaw na po ni sila sa protocol which wala na lang mo execute o city border kay mandato naman ni siya. O niya, sitwasyon po na to sa area nga flooding sir, pasalamat na po ta kay low tide karon. So flowing ra to open siya nga to ang big. Then ato naman sa ning na mitigar god nag-action naman ta ni o naglimpyo sa itong mga kanal-kanal. So wala kayo nire-report nga na ay mga flooding areas. So ang ato purong port sir, matod si Roy Rana sa itong manager, port manager, gahapon pag i-cancel lang ato ang mga biyahe sa kuan sa barko. So sa pagkakaroon nag-monitor lang yapon may sa panahon, posible magunihan to dugma na pag ito'y masinapi nga kani madagumon yun nga kalangitan nga lagi usay mo kusog o mo hinay na unos. Mula na og giawag sa mga katawhan nato nga magamping lang gyud ta kanunay og wala magyud kayo dako nga peligro nga mahitabuan ni kay igor man ta na igor sa trap sa bagyo kay padung man sa saka. So maoro na sir akong makuan sa DYCM. Kining mga kuan sir, kining mga gagmayng sakyanan pangdagat ba kining mga gagmay na to nga mananagat diha. Automatic ba na sir no nga pugnan sila basta signal number 1 dili usa pwede nga makalawig dito sa Kalauran? Yes sir, mas kana sila gi una nga namantay kanang fisheries nga association. Kibaw na gina sila nga basta naa ganitay nganing kaimtan sa panahon dili na gina sila madto sa laod kay ang mga dagko magani gidili na magani sa atong Coast Guard. Pag mga ginagmay nga mga sakayan nga delikado jud kayo nga kuha ning hangin to sa bang hangin ron mo kusog ra o mo kasarangan ra siya o mukalit na kusog. Yun na to kuha ng expectation na ni sir. Kumusta ang volume sa uwan sir sa imong pagbatikod? Ang volume sa uwan karon sir, karon nilinaw-linaw niya mukusog. So dili pa jud kayo siya kanang permanente. Mo lagi signal number 1 naman ta. Pero assuming ra gyud nga magsige ra pag yun uwan. So talagyod nga mga katawhan mag-andam na gyud og payong o raincoat para likay lang po sa sakit nga mga bata kumahimo dila ra gyud mag gawas-gawas sa itong mga panimalay. Gyud importante ang lakunon. Sir, doon na ba mga known area diyan sa Bucos City nga prone og landslide? Identified naman na ninyo sa? Yes sir, na-identify naman na namo. Actually na magutoy bago nga barangay nga i-rain-induced landslide. Panahon maguna itong agaton nga mga 5 adlaw nga sigiguan. Naamagoy ni siak nga yuta pero karon na sige na mag-monitor na dili na magkaayo siya kung nagkawawa naman. Pero amo naman nag-inform ang barangay nga in case o kanang grabe gyud ang bunok sa uwan, automatic lang yun sila mo bakwit. So nya nga to ang ubang area nga sa barangay Binabag basta inani lang nga uwan, dili kay sa delikado kay patuon man siya nga bukid na to. Yeah. Yes sir. Once again, Sir Rex, salamat kayo sa imong oras nga gigahin sa atong tulumanon. Yes sir, salamat po sir sa pagtawag sa amuha sa opisina. Salamat sir and more power to you. God bless. God bless sir, salamat. Okay, si Sir Rex Igot Mangigala, ang dako sa city disaster sa Dakbayan sa Bugo. So at least naanatay gabay nga kuansam. At least nakapang-interview kita kay sa kunang gisulti, murag bakikaw kayong dito ka pangumusta nila dito. Ang taga dito na ba mo yung nagsigig bayad sa itong kurente?
PBGs na sa Kabuntagon standby mo balik ta human lang ani. Bagong adlaw, DYCM 1152, Cebu Province. Now, broadcasting at the four corners of the globe through www.dycmcebu.com. Okay, balik ta dire sa ato ang tulumanon sa gyapon. Ako si Jason Montecar, hangtod ta nga rin sa alas 10. Padayon mo nga nagpaminaw sa DYCM 1152 din ha sa dial sa inyong mga radyo. Tapos birthday na ron ni Cebu City Mayor Michael Rama. I-greet siya sa iyang mga higala diri nga kontraktor. Usas mga nagpadangat sa mga mainiton kayong patimbaya ngadto sa amahan diri sa Dakbayan Sugbo, mao sila si ME Sikat Construction Company. Ngiga. Good. Pila na may edad ni Mike Ramano Sam? Pila? 68? Awa pa din ni si Tintas Mike, no? Oh, pero muna, di man mailan. Wala ang Sunstar. Ato ko nang tanaw. Wagin, no? Dito. Okay. Natural. Kang Raymond kuning Sunstar. Madang ipag-greet. Pag ikaw kang paminaon, Raymond Garcia, mo greet ditong Mike Ramag. Happy birthday. Paano sila? Nag-uban pero wala nagkuyog. Nanaon talang pagsulti. Kung dito na ko napangutanas Raymond Sam, no? Nganong kalit kayo nga iya bang gikuha so sa iyang kampo sila si Attorney Joey Dalos o si Jun Casas. Wato na ko sa napangutana, no? Ano gun lang kaya ako magong napangutana niya, may labot to sa katong buhis nga sunod tuig buot ni Mike Ramang mo huwam or mo gamit og pila to 50 bilyones ka pesos para nga mo'y gamiton isip operational expenses sa Dakbayan sa Sugbo. No, kalit kayo 450% ang increase. No, from pila to around pila atong current budget garon? 8 mga 7 9.7 billion or mga wasag kaabot 10. Nya sa ingunana ka dako ba niburot pagmayo up to 50 billion ang gusto niyang pabudgetan. Now, wa pa ta kay ba og mamaterialize ba, asa na nila i-source out, asa na sila og pundo. Pero one thing is for sure, gipahibaw na daan, gani murag ni Uyon, hasta pang mga taga-oposisyon, nga by next year, doon ay up to certain percentage nga mo increase ang mga local property taxes. Diri sa Dakbayan Sugbo. As to how much, wata kibaw? 7%, 2%, 4%, basta ang maximum niyan ha, 20%. Pero ang hangyo sa mga tao, apil na ko, nga may untag unya na lang na kay wa paguta hingpit nga naka-recover ba gikan sa atong pagkahagsa sa duha ka tuig nga gidibal ta niadtong makamatayng COVID. Lisod pa kay ng ekonomiya gahigwaos pa ta. Nya karon nibuto na sa ning mga aliwas, igo lang mo pahibaw nga sunod tuig mupasaka sila sa ilahang buhis. That's really unfair. Although ang kalibutan dili gid patas pero sa pagkakaron dapat unta makamaong ni silang manghimulso. Nga di lang kay nato kaliton. Bisa pagbingon sa nga, staggered man ni sir. Dili man nina mo kaliton. Pero bisan pa, oy. Bisway ko ninyo pahibaw, be. Nga mag-increase ng mga taxes o niya iatol gininyo nga election season. Isa may isog ninyo, be. Bisway ko rin ninyo nga mupahibaw mo nga mag-increase ng mga buwis niya iatol gyud na padung o hinangat ang eleksyon. Kana. Tuo ko. Nga, when you say nga, niyaram to na to si Kwan, di ba sa to'y tubag ni Vice Mayor Raymond Garcia, long overdue. Kanang long overdue, kauban rin na sa world market.
kung sayon kayong isulti, it's easy for you to say, to reason out, long overdue. No, walay kalahian lagi sa world market kay dili na nato mapapriso. Ug si kinsa na si world market, nya si kinsa sad na si long overdue. Dili na to pwedeng mapangutana, dili na to pwedeng masukit-sukit. Kay di man na sila tao. Nahug na mala nag-klise, sayon ra kayo gang gamit-gamiton ba? Nya mingon sila nga long overdue nga nag-increase ta or nag-adjust ta sa atong mga local property taxes that was way back, ano to, 10 years ago? Mo ba to? 2006, so more than 10 years ago. No, more than 10 years ago, pila lang katuig. Mo kuno to'y katapusan nga ilang gi-adjust ang mga real property taxes. Yung karon, wapay sila gipaybaw kung pila, but definitely, padakan yun na. Kay asa man mo og itapak ka ng inyong 50 billion. Nya kini magong 50 billion kasabot magugay dili ko technical nga tao ha. Pero doon ako gamayng overview og unsay mga proseso anang budgeting. Kini magong budgeting kuan maguni siya kanang inon talang sibi politika ba? It's not all about accounting. Dili maguna real science kanang ilang budgeting nga mathematics gyud klaro ba sam nga 1 + 1 = 2. Kay kini magong budgeting labi na mga inaro mga panahon na nya magsagunso na ang ilang mga budget hearing. Ang ilang 1 + 1 na equals 10 gina. Sure gito. 1 + 1 = 100. Mola basta politiko imong pangutanon. So bisan pag ang ilang collection sa kinatibuk-an nila nga pangulikta ba og buhis, dakbayan sugbo, local property taxes, business taxes, penalties, fees, etc. ug uban pa sidula. Nya imo nang ipunon tanan, wapay labot mga igala sa atong makuha nga internal revenue allotment from the national government. Especially karon nga niabot ning Mandanas Doctrine, di ba nga mas padak-an, mas muklaro kuno gyud ang ato ang collection gikan sa mga income generating from the national agencies like customs, unsa pag-ibig, di ba? Ug uban pa nga mga income generating agencies gobyerno. But you know, ang papel nagsulti. Di man na mamakak ang dokumento sam nga for the past pila ka tuig ang atong collection wa gid nilapas og 10 billion. More or less naara gid na between 5 to 7 billion ang atong total collection. Nya ano nga mangayo magkag 50. Asa man ta mangibot niya na? Maupaw atong buga niya na mayo. Asa man ta mangibot ani? Mathematics ba? Ang imong kolekta 7 billion or ato lang isirado tingalig 10. Pero ang gipahibaw mo kong Mr. Archibald is around 7 billion. Sige, ato ko lang matematikon. Ang atong collection overall karon tuiga or last year man tingali ito is estimated to be around 7 billion pesos. Muna maximum. Bisa kung saan pa na itong stretch paugat pero diha ra gyud kutob ang pwedeng makolekta nato. Gawas kung mamaligya at agyuta. Like for example, katong mga halin dito sa SRP. Di ba? Nga niabot pog pila, mga 18 billion. Pero so far karon wa man tay gipamaligya. So ato lang i-close into 7 billion. Bisag imo pang i-20. Mura na yung number of taxes, ang amount sa taxes nga itong nakulitin niya, mga kag 50. Asa man ka anang sobra? So pitlokon taning mga negosyante, itong tiurok mataan eh. Pitlokon taning mga kontraktor, hantod ng lugwa dilaan eh. You know, taxes. Kanang taxes itself, Sam, sa Mihoy, alang sa kasayuran sa ban, taxes in itself, burden na siya sa mga tao. Giisip gid na siya nga forced extraction, legal robbery. Ay inon tala pagsulti. Oh, forced extraction na imong kinitaan, ikay gahago, ikaw maoy nangitag paagi nga mukita aning adlaw. Imong singot mo nito, imong dugo maoy, inala ba? Imong kusog maoy nahago. Imong adlaw maoy gi budlay. Unya imaniman sa katapusan matag kinsinas. Ang gobyerno mangayo siya siyang bahin. Taxes in itself
is robbery per se. Ang nakalahi lang ana niya kay legal siya nga robbery. Kumita mga tana ko, ang difference when you pay penalty and when you pay taxes. When you are paying a penalty, kining nibayad ka sa nga imong nahimo. But when you are paying taxes, nibayad ka sa nga wa nimo nahimo. Nakuha sam? O sa diferensya sa penalty o tax? Diba? Balik ko na ko. Penalty. Jaywalking. Penalty mo na. Bayad ka. So, bayad ka sa nga imong nahimo sa gobyerno. Bayad ka. Penalty tawagan na. Taxes. Bayad ka sa nga wa nimo nahimo sa gobyerno. Bayad ka po ka. Ano lang nakaingin kong giatay ka lang buhis. Tulings magilang buhisan. Dili man. Actually, it's dili gid na sa nga mukita ka pero mangayo siya sa imong bahin. Oh, muna. Real property taxes. You're paying for your property sa imong gipalit gikan baka sa or gikan bisan kinsa imong gibayaran na, and yet matag tuig duna gyud kay obligasyon nga bayaran sa gobyerno. For what? Unsa may gibuhat sa gobyerno? Di ba nitabang mingon man gud sila nga tungod lang kay gitagaan kag privilege nga makapanag-iya og yuta diri sa Pilipinas, imo nang obligasyon ngadto sa estado nga maghatagan kagid nila og amot by way of taxes. Kana din mga documentary stamp tax, kana din mga capital gain tax, di ba? Kana din mga klase nga mga buhis ba nga atong daghang makinang buhisam para kayuta. Although classified na siya nga naay national, naa sa lokal. Kay kining real property taxes iya magina sa lokal. Ug ari kas national, ari ra mas la mangayo sa miboy sa transfer taxes. Kana or ari sila mangayo pinagi baka sa kana mga real mga kining mga sila capital gain tax kana documentary stamp tax kana. Pero bunog na kita sa mga buhis. Oy, mo bitaw mingon ko, balikon di ko ni kanunay. Ni kining buhis, it's always against the citizen. No, it's always against the people. So as much as possible imo nang itemper. O ikaw gobyerno makamao ka dito sa Amerika, mga kalima ka unom naman ko magsige balik-balik dito. So sa katuig. Dito sa mga nagunang nasod sa kalibutan, especially ang Estados Unidos, ang hinugpong bansa sa Amerika. Mo increase na dito bisag sentimo. Dako na kinang isyu ngadto. Makapalagpot na sila og senador, makapalagpot na sila presidente, no, makapatayog na sila Korte Suprema bisan pagsintabo lang ang gustong i-extract sa gobyerno gikan sa bulsa sa mga pribadong lumulupyo. Big deal kina sa mga Amerikano sam. Kay kining mga Amerikano kutihan kaya up to the last cent sa ilang ginaguan, ila ginang i-account, ila ginang kwentahon. Ngano mangayo man ka nga ako may gahaguan eh. Di ba? Practically we are now, whether you like it or not, subdued na kita sa culture of selfishness. Kana bang sa kinaiya nga maako-akuhon nga di na gid pwedeng ipamahin ning gamay kay mo pay nagnihit. Inana na dito sa Amerika bisag unsa pa nakadunahan ng mga tao dito, di gid na dali kayo nimong siging-sigingon nga paninglan din nimo another or extra na pod nga add-on sa ilang mga buhisan kay awayon ka. Mobita na kanang ila dito sa na gina sila the right to bear arms. Right mo na. It's a constitutionally provided guarantee. Right sa mga tao nga makakupot gid sila og armas. Nga naman, kay tungod nakasabot ang mga framer dito sa ilang balaod under sa ilang second amendment or third o sa nang amendment nila nga moabot gid ang panahon nga ang gobyerno moabuso. Muna'y bunga sa ilahang nganong naa sila katungod nga magkupot og armas kay tungod sa duha nila ka Civil War nakasinati ang mga Amerikano nga ang gobyerno labi na kung ang ilang pamunuan abusado adto dayon mo hapak og mga mas dako nga buhi sa mga lumulupyo. Igo dayon mga lumulupyo kay at that time ang gud ang ilang hawd to as Britanya. Nya koloni ra man ang Amerika. So magsige dito bungat ang hari nga kada buwan increase buhis, kada buwan increase buhis ang mga tao wa na ganahi. So ang ilang gibuhat mo nang gialsa sila kay di naman bugat naman kayo. So mutong nag-rebelde sila. Nag-civil war, guboting Amerika. Hangtod karon makita pa na nimo silang balaod nga mga tao still has the right to bear arms because in case lang nga ang ilang gobyerno mukalit og kalami,
mausap ang timblada, ma-angry bird ang gobyerno. Sukol sila. Naa sila katungod nga manukol. Yeah, it's all about taxes. No, it's all about taxes. Mulang hangtod karon ang Amerikano. Isog ni mga klase nga tao kay di gina sila musugot nga pakalitan daog-daogon sila sa mga namunuan. Nya kita dire. Kita dire. Musuko mo action tag high blood ingno dayon tang komunista. Komunista na. Dili man ka nang wag kamawa sus ka mga wa na magkonsiderasyon ani mga tawhana oy. Number one, I don't know if applicable ba niyo or ako ra ba'y kabuot-buot, but you know, out of courtesy, dapat tigali magpatawag mo og consultation. Oy, diba, public hearing, public consultation, it has to be approved by at least naman lang a number of people or doon na lang klaro ba nga consensus or i-establish ninyo ang need nga mamatay ang Cebu City, mabankrupt ang gobyerno kung dili ta makapat patubo sa tuang buwis. Inala na lang, bahala na lang mingon mo nga formality. Mingon na lang ta nga, sige, formality sake. Aron lang gid ingnon nga nangonsulta sa mga tao, midagkot o sa tadaan sa kabubuton sa mga tao. Pero ug di na ninyo buhaton, magduda gyud ni. Basig mingon ang mga parehas nako nga mga malisyoso kay utok mingon ana mawi na gikan sa eleksyon. Namawi ang mga aliwas gikan sa eleksyon kay dako tingin kay damage ba. So nya mo bitaw nya wa ra ba gini gisulti pa ni Mike no? Nga mo increase siya buhis pero dili mo guni ko no. By way of kuan lagi ko ni kanang ordinance. Mura man tagi-drawing ani. Pero ako mo hangyo kita sa city government unya na lang. No unya na lang tingali oy. Kanang tanawa ragutan na ninyong kahimtang sa gawas. Naulian magud niya ang atong ekonomiya. Ako muli ko sa isa mo alas 8 gabi sa una sa huot pa kinang kalsada ng mga orasa. Mo magikuno na iti mailhan nga ang ekonomiya naglihok. Kung unsa kasamok ang daan inana sad kabibo ang ekonomiya. Pero karon, muli kog Tagala City alas 8 alas 9 gabi perting mingawa. Ya mo na akong timailan nga wala gyud. Wa pa gyud ni nahibalik ba sukad nga naigo tas pandemic kay daghan na kayo mga establishmento ang nag-cross-cutting. Ang inguntang nag-downsize sa ilang mga personnel. Ang uban pag gani nanirado. Ang uban wa na gyud hikita asa natupadong na mga gagmay shop. Wa noy. So ako agi na lang ba og napanik kasing-kasing ning mga tawhana og asa na ninyo gipamutang kung batikon na bali nahabilin na ng inyong mga lawa. Pero sige na lang, hangyo lobo nga kung mahimo unya na lang ng mga tax increases. Kay di pa gyud na appropriate karong mga panahon na. Kay kung ato ra bagyong istriktuhon sad ang balaod sa Miboy, mahimo ra bagyong embargohon sa gobyerno ang usa ka property tungod kay delinquent siya sa pagbayad sa buwis. Samot na gyud nga ang mga tao masuko. Kung daghan na diya ang mga property nga wa na tayo bayad-bayad sa buwisan kay tungod lagi sa ako nagdiingon, naglisod pa sila. Unya, anak naman na musod ng corruption sa Miboy. Kay labi na delinquent ang property holder. Way bayad-bayad for kapila na padadag assessment. Di gapon makabayad. Suungo na dito sa mga taga-assessor, ingon nila nga, sige, pila ni imong balance? 80,000. Sige, tagay lang sa midirig 5,000. Amo lang sa ning i-dribble. Di lang sa kanamo tinud-on na ning imong assessment. Di lang sa kanamo dayon sungkabon. Sige. Be, tagay tag 15,000 ya. Asa man ka 80,000 o 15,000. Puga. Wagi kay mahimo. Kay tinuod man wa man kay bayad boys. Unya, og di ka gusto nga palayason ka sa gobyerno, bayad ka sa mga buhaya. Sumuna kung kuyawan ba, so tagay sa ninyo, dapat unta ganian nila sa mo, impose nila tax amnesty right after sa pandemic. Kanang amnesty, dako na kayo na nga pabor nga mahatag ninyo sa mga tao. Pero og dili kayo mo gusto ana, bisan na lang untag moratorium.
No? Bisa na lang ko tag-moratorium. It's easy for me to say. Moratorium, meaning, i-oktaba lang ko sa binayranas, boys. Imbis, karon mubayad ng mga tao, lang sige, ato lang saning i-defer. Next year na lang Kana, dako kana ninyong regalo sa mga tao. Kaya sumabi tao, gipaningil bagod mo nga, patuyan mo, pangumpra itong mga test aid kits. Diba? Diba, kinumtong ka to sa panahon sa pandemic, gapatuyang ang mga aliwas, oy. Ang mga uplok nagpista, gapatuyang lang og pangumpra itong bisag unsa na nga klase nga test aid kits. Why bidding-bidding? Oh, why bidding-bidding? Wa tanan, diretso kumpra, wa gali klarong inventaryo. Ya, kinsa usa ka man pakibaw ka, wa may kuha nitong higayon na. Why media, wala yung ombudsman, sirado, lockdown tanan. Ya, ang mga kulukoy, nagpista og pangumpra. Ya, wala ba takibaw? Pilay gi-overprice niya to, pilay gipatong, pilay gikawat, o sa pagkiklaro ang atong sumada ba? Ya, kadungog bagod mo coming from the people nga naningil. Ala na lang ba? Give and take na lang tayo. Diba? Kauta mong buko-buko kay kauto na namang inyo. So, for now, ayaw lang sa ng mga tax increases. In the meantime, tun-iyo sa ninyo gani, mas maayo pang inyong balihon. Mingon mo nga, ang among gitunan, dili ang pagpasakas, boys, kundili ang amnestia nga pwede namong idalit sa mga tao. Agi na lang nig-insentibo para nga makarecover kita sa husto gikan sa economic nato nga issue or kana ba ekonomikan nga kalisod nga nahawas na tas pandemic. Ana unta na ang respond sa gobyerno dili kay sige lang tag ambi aita ambi aita ako paita ni gobyerno nga atong oras sa boy alas 9:40 na standby mo balik ta kuman lang ni ani. Pag-ung ugmat, pag-ung ugas, pag-ung turok, pag-ung salingsing, pag-ung sitla, pag-ung adlaw, DYCM. DYCM 1152 Cebu. www.dycmcebu.com. Okay, balik ta diri sa ato ang tulumanon. Sa gyapon ako si Jason Monteclar. Padayon tang nagpaminaw sa DYCM 1152 diya sa dials inyong mga radyo. I-greet diyan. Nakalimot ko. O padangat sa mga maidito na to nga patimbaya. Sabi na gyud mga igala sa mga bunguton dire sa lungsod sa Cebu nga sila si Bonifacio Sanchez o si Aikis Mahinay o sa ako mga kaparintihan dire sa Daan Bantayan. No, sa mga kadugo, mga higala, mga kasangkayan, mga pamilyang Birases, Sanchez, Rubio, Espinosa, Pipitos, sa mga taga-Tapilon o taga-Tagasa, may buntag kaninyo diyan ang inaota nga pisan pa man sa kakisdom na to nga kapanahonan, dili mo apil ug musabay sa atong pagkisdom mga to mga pahiyom. Kamayin pagpaminaw po, Chris Dakbayan sa Bugo. Tagoon ta lang sa pangalan nga si Angry Bird. Good morning, Angry Bird!
Asa magkaroon sa minig kalag-kalag? Kuan ba ta? Mag-abli ba ta? Okay, naman tayo mga ang black time na to niya ano. Pero bitaw sakto. Pero ako manangig ko daan nga wala ako anak diri. Pero mga duwa ako kanlaw sad, 1 ug 2 kay. Di mag-program sila. Bitaw. Okay, kuan magod kanang kinanglan sa tabang nga kuan. Pero abot na ka Cebu City no, maigo bagi ka kay ingon sila nga dakong chances nga wa na nay bagyo. 1 ug 2, linaw na na. Kini magungatong na sinatian ron, mura pa ni siya og entrada ba. Pero ang problema magud nato diri sa Metro Cebu, actually dili man ang bagyo. Ang baha kay mura ni lugar sa kalibutan, muuwan gamay, baha dako pero way agas gripo. Pangita ko na lugar sa kalibutan sa mga gamay ng uwan, mubaha og dako pero ikaligo nimo di mo agas ang gripo. Tani mala. Nigili ni mo sa bintana, nanghinubra ang tubig. Tagatungod pa. Kaya kita magod, namagod mga lugar niya to nga di pa nga wa pa kasuwag ba? Imagine na lang na ha, diri DYCM na Mamida Pits Fuente. Diri luyo namo naana diyang Anitas manino. Kanang tapad yagyon kaning iskina sa karaan nga high precision. Uptown na ni, imagine na. Uptown. When you say uptown, ibabaw ka nga town. Downtown, Colon. Pero ang uptown na mo dire, gibaha. Kana diyang lugar sa una, 10 years ago, wapag ko kinumdom nga maglunop na diha. Pero dire, karong mga higayon na, mauwan, ay sus, mubuswak ang tubig, oy. Murag na ang tinubdan diha sa Maria Cristina sa Midoy. Maria Cristina Falls. Kaya pirti na kung buhi kayo magbukal ang tubig sa amot di inagikan ng tubig nga uptown manunta. Diri dapit sa may Boysay. O kaning dapit sa Boysay naman ay dako kayong sapa. Rivergate, diyan dapita. Ako naibugngan nga nung dili man ta kayo kuan ba ang uwan ron? Nagitingali science no nga nung kalit kayo. Now, naka-istorya ko na ni Tami Osmeña a very long time ago nga nangutanagin ko niya nga no man siya tungod man gud kay ang pag-urbanize sa Cebu City massive kayo nya wa na to na monitor daghan na kayo ang lugar diri nga kaniad kano sa una magud sam dili pa kay talambo napa man koy mga rolat mga liyuta lang ba nga kung mag-uwan yan magbahaan dali kay mutuhop day ng tubig. 2 days ilawom. Kaya kining yuta, ma-absorb, maginagtubig. Pero karon bisa kaasan naman lang nanurok ni mga subdivision, mga building o guban pag mga commercial area, isiminto naman yun ang mga kayutaan. So, wanay ka, dili na ma-absorb ang tubig labi nagmag-uwan. So, usa na sa mga nakita, usa na sa mga explanation ni Tomas, ingon siya, nga na magato ng bungkagon. Di ba? Nga na magato ng hilabtan, nga it's part of development. Ang ato lang ani is wa gyud naka-adapt ang city of Cebu sa massive o sa kinalit-kalit mga paglambo sa iyang palibot nga wa nato mapatrabaho o unsay na-address ilawom drainage. Yeah, Cebu Business Park, tanawan ning Ayala. Tungod gyud diya sa Rustans. Duha na ka mga unos nga makita gyud sa video nga manglutaw ang taxi. Lugar sa mga dato gipangbaha na. Lugar sa mga dato sa abtan na o kwan. Inana ba anang unusual kayo for I don't know, matawag ba nig unusual but wa lang gyud na-evolve ang ato abang engineering works, ang atong waterworks system like mga sewage, mga drainage, mga unsa pa na diha. Ang karaan nga kalibutan sa karaan, when I say karaan, katong mga lugar kaniadto nga ni exist na sa mga tag 5,000 years ago, 3,000 years ago. Katong mga lugar nga nahimutan sa mga dagko king sapa sa kalibutan.
dito sa Ehipto, diri sa China, unsa nay sikat kay diri sa China kining Yellow River, Yangtze. Ug adto sa North Africa na ditong Ehipto kanang gitawag nilag Nile. Ug ari sa ka mga higala sa Europa na sikat kay diyang dako king sapa kanang Danube o Danube ba pag-pronounce na? Danube. Oh. Diya man gid nagsugod ang sibilisasyon sa kalibutan niya. Usa ka butang nga mahug og timailhan nga nilambo sila bisan pa sa ilang mga nasinatian ba nga disaster mga disaster kanang dili disaster kining kalamidad katalagman nga mag-uwan dayog tubo ang ilang sapa hutdon og banlas ang ilang mga tinanom. So ang ilang gibuhat ilang yung gipuga pag maayo ang ilang abilidad nga unsaon nato nga masuklan natong kinaiyahan. So ni-develop sila og technology even at that time nga kraan pa kay sila sam. Ni-develop sila og mga extraordinary mga talagsaon kayo nga engineering works sa ilang waterworks system para nga ilang suklan ang kinaiyahan. So moingon gyud ko ang timailhan nga ang usa ka lugar padung sa paglambo kung doon na kay efficient nga waterworks system nya muna siya'y mga marka sa mga naguna nga lugar sa kalibutan ni adto. Efficient kaayo ang ilang waterworks system like Egypt, Cairo, dire mga higala sa China, unsa pa na ilang naadi ang nagsubay ng taas kayo nga Yangtze River. Ya kita dire mataparan na tagamay king subang dako. Lima ganang gamay uwan ang subang dako mga higala. Paita taong Pilipino Munang ako sam, anything that is Filipino mo di gyud ko makupiyansa, di kita kahimo og di kita kahimo og di kalidad na toothpick. Tanawan ang toothpick made in China, ituslok nimo tangtang din kay pero kining toothpick nga made in the Philippines, sus galapad lang ang agtang. Ay kay masugsug pa tong wait. Anything that is Filipino para nako di gyud ko kupiyansan mo nang moingon ni sila nga Singapore like. No. Always remember ang tinuod na barko naa sa huna-huna sa utok sa tao nga naghimo sa barko. Ang tinuod nga eroplano di na maong nilupad kundi katong eroplano nga nasod sa utok sa tao nga naghimo anang eroplano ha. Mora sad na sa Singapore, ang tinuod nga Singapore di na maong gamay kay nilang isla kundi ang tinuod nga Singapore naa sa utok sa tao nga maoy nakahuna-huna kung unsaon niya ang Singapore nasod ang gamay kay kalabira ni Lee Kuan Yew naa diha ang tinuod nga Singapore. So kung moingon ni Mike Rama nga ang Cebu City himuon yang Singapore like, ang question pareha ba kag utok ni Lee Kuan Yew? Diba? Do you have the same political will as kang Lee Kuan Yew? Pareha nga kanang inigingon mo na kung gusto nada yun, mo na kung plano hitabo na yun. So muna siya klaro pangutana bisag kapila pa na mo pilo mayor balik na putas 50 billion. Bisag kapila pa ka magsigi warawara anang imong 50 billion sunod tuig himuon na sa natong 100 billion. Bisag pila pa na ka billion ang isigihan nimo og balandra sa publiko para lang yun nga mahimong Singapore-like ang Cebu City. Kung ang imong utok ug ang imong abilidad wa katunga sa abilidad nga gipakita sa usa ka Lee Kuan Yew, di gyud mahimong Singapore ang Cebu City. Kay di man ka si Lee Kuan Yew. Pero kung makaprove gani ka nga you have the same political will, no? Pareha ka og abilidad. Bisag may edad na, pero sharp gyapon kayo. Kana motuo ko pero gingunana lang sayaw-sayawan lang nimo mga ala ng Singapore oy. Ala na. Pwede tingaling mo mo lang ning kanon, di lang tingali Singapore usbo na mo plano. 50 billion ato lang himuon tingaling mga 20 nya. Unsa man na ato lang himuon nga Tokyo. Tokyo. The most expensive city sa tibuok Asia.
ang the most expensive city day kuno sa tibok kalibutan ang Moscow. Oh. Moscow, Russia. Then ang ikaduha, St. Petersburg, Russia gapon. Ang ikatulo mao na ng Paris. Na? Paris. Ikatulo, Tokyo. Ikaupat, Seoul or Seoul. Ang Cebu City naana sa ika 1 million. Wala tayo igong oras, eh. At ngayon na lang ninyo mga musunod natong tulumanon. Sanga na lang sa mga kaubanan na to dire sa DYC. O sunod karon dayon mga igala. Si Kuya Sammy B. Sige ako si Jason Monteca. Salamat sa inyong pagpaminaw. Halangdon si Bathala Labaw sa tanan. Anak Bisaya! Hantod sa sunod na gayon o sa Bisaya! pag-ung ugban, pag-ung ugas, pag-ung turok, pag-ung salinsing, pag-ung sitlan, pag-ung adlaw, DYCM. DYCM 1152 Cebu Province Wide. Now broadcasting at the four corners of the globe through www.dycmcebu.com.